Ikaw laki ka, ha? Jeffrey! Nagubog-gubog na pud ka? Sabi, ate kayo magipagay man. Oh, Leo, asa pre si Leo karon? Ano si tato sa ulo niya? Ang iyang buhok, wala sa buhok, pero wala sa buhok. Ha? Nalagas na. Tato na bagod kayo gud. Bitaw no si Leo pa, tiguwang noon ta, pero wag gyud tuboy buhok. Asa? Wala. Ako ra may sige giinom. Kamo ra bud. Ubog na ko. Awa re. Lipat na magkadiha ay. Ako to ko na, ako na po. Ako na po na sige gistorya diha kay imuha na. Pero di na pre pre nga gipainom ko nimo pre mo. Wala tayo pulutan pre. Unsa mga Likag pulutan pre. Padung na ta manguli inom Ako na sabi kay magotag pulutan. Pero na itlog. Amo ka pre ayo oy oh pulutan pre. Sa naman talaga, pre. Pagtaro na pulutan, pre. Wala naman na namaon eh, pre. Healthy ba na pre? Healthy living ba na unsa ni ka? Sige lang inom, may pagkaon. Ikaw jud pre ba kay naon jud ka og kaon. Wala na kayo. Kamo ganahan mo mangaon. Mangaon ta. Ah, makadto ta sa balay. Balay? Magpaluto ta sa akong asawa. Sige go, sige go. Magpaluto ta. Musugot dito. Sige go. Na, Sugot na ito. andir to sa ako ah. Ubog biya karong muli. Ay, sus, bunala ka na rumutin niya. Pre kana kana. Ayaw kay pagpalamig. Pay ba para tatadli nga. Black iron si asawa kay Ander. Yan ang mura sa naglisod sa itsura god. Ayo. Ano yung balay ba kayo? Tayo na. Magpaluto na ta. Wait, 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 Tara. wait. Wait, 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 wait. Wait, wait, wait. Ay, pre. Meron na sa mong balay. Mangaon na tag sabaw. Ha? Asa murag sabaw. Doon tayo magkumpre, murag maglain ko siya to. Kasi mga unog sabaw. Murag, gutom na kaya pa kanon na mo sabaw? Ha? Sabaw ni. Ade, ade, wala yun gapunta pero basta makanon minimo ha. Bala kung sa kaon basta sabaw ba na or sa basta makanon minimo. Sabaw. Tara, tara makaon tag sabaw. Ay sa Jeff ba, murag ako ba dugay na tang pre man kita. Oh, pare. Imong lawas, dakan jud ko sa imong lawas. Atay nagkadugay murag nagkalami na mga sa pananaw. Uy, uy. Usa tuhod, tuhod. Ganahan ko na to. Okay, kagutom na, kagutom Di man na. sa ingon na. Ay tataw gubot pero og dili ko gubot. Ay magbinayot ba? Pero og lubot sige. Joke lang ta mga tagalog. Ah, manajid kog ligo. Jeffrey? Gadaog, beer! Usa pre nga puro makagbuntis pre. Gutom pre. Mo ni gigutom. Tinuod na ba gid na? Gikabuhi na ba gid ka tinuod? Tara. Gawiwiwiw pa dyan! Ay, hubog na sad ni ba? Ikaw laki ka, ha? Jeffrey! Nagubog-gubog na pud ka? Patakatak oy, hubog ko. Uy, Di, uy. Uy, ko hubog. Di, pre. Ako na silang gihaton oy kay Dili ko yan, ana, sumuwa. Ato daw mi sa inyong balay, kay mga on daw mi. Sabaw. Palutoon na kaniya kay gahi siya. Palutoon sa inyong mata og kamo ang lutoon ron! Dili, ana siya. Under daw kaniya. Unsay under? Pagtarong di kay basin mo sumbagan ka na ho. Di ako'y under oy. Ah, tan, tan. Wiwiw. Wiw wiw. Oo, di ba? Panguli na mong tulo! Pahatod na rin Jeffrey ninyo, inyo pa siya ng damay-damay yun. Sige na uli na mo dito, di ka pre ko pakanon mo na ako. Sorry, may gutom na ba kayo, pre? Eh, gutom. Wala ka mo. Han, wa ay tuo nila han kay pinangga ba ko nimo kayo no. Nako na. Wag mo ningon nga under ka oy. Wa kay klaro. Alang sabaw. Nako na, nako na. Wa na, wa nga ka. Amo ka. Bueno. Kay haplos. Mahamag jud na pare ba. Ko pa ko kayo inom pero di ko mayo asawa. Uy. Han. Sure, Jeffrey, nga wa ka kainom. Wala eh. Wala ko nakainom oy. Bisa pag imo mong simutan akong bakba. Unja, lain pa ato, Jeffrey. Unsa man to ka tinuod, giningan ka nga under ko nimo. Uy, wala oy. Di ako yun yung kong under nga. Susan sa tinuod lang han. Sus. Pinangga kay tika. Uy, ako ay noon under ko nimo kay Sus, kasi di ba under kay mo bukto perting dako ah. Unsay bukton nga perting dako ah. Di, ingon ko perti nimong gwapa ha. Dili dako ah. Tarong sentra ba? Aw, pagtarong ba? Ang labonan, imo nang gilaban. Oh, ang labonon. Ay han. Humana ako ng gilabahan bisan pag kato gali pa sa kabilang kay bisan nilabonon akong gilabahan kay puna na mao ng suok ba. Aw, maayo kay imong gilaban. Ay sa, naay mo ari ha, Shopee. Need ko og kwarta. Ay. Shopee? Ay, wait. An, kuha lang sa pitaka. Ay, salamat. Magkuha ko og kwarta ha, bantay mangwinta ka. Ay, sus! Kana raman di ay. Dili, dili. Oh, da, pwede na kumusulod. Dali, sod. Sod na, Salamat. bantay mag... Ay, mo gani kung tagay-tagay ka, Jimre. Lakaw na, sod na. Di lagi, sus, samo ka man tagay-tagay ba? Sus, tagay-tagay, samok-samok raman ang... Parang nakalusot yun ko ba? Ay! Ay, kalabi niya si Emir. Oha, kaayo. Pero di mamalaka. Kay... Napas dagas rep. Woo! Alright. Ay, kanin ang flavor o kaning... Ano flavor? Ah, kanina, flavor na kayo. Pagkagayo ba? Sos, kalabi. Ito na yung beer, makaperting bugnawa. Ablihan na yun. Oops. Tapos, imnon. Oo, oo, sama na, Jimre. Oh, no. Nino na ka. Uy! Ingan ko nga iya po. Kaman ka. Iya po. Oh. Okay kayo. Oh, yabo na ako ha. Lipay na ka. O ka na, very good kay giyabo. Oy, napay gamay na, napay gamay nga na sa botilya. Iyabo po dagapil, iyabo. Pastilan gamay lang ko na kaayo ba? O sige, iyabo na. Oh. Oh. Giyabo na, wa na suda. Aw ka na, ayaw na jud pag inom-inom. Bantay lagi ka ha. Sa, sawa ha. Oh no. Ah, gato o kagiyabo? Otik ba, otik?